Pipila ka mga manidahay sa Merkado sa Mandaue City na problema kay wa sila hatagig pwesto sa bag-ong merkado. Nanawagan sila sa syudad nga abagan sila kay makulban sila kaldero kung mahinayon yun kini. Ang report ni Nico Sirino. Nakahilak kining negosyante sa karaan nga merkado sa Mandaue nga miasoy sa iyang suliran. Namaligya sila og mga buhi nga mga manok apan wa sila hatagi og pwesto sa bag-o nga merkado. Kalimpyo matud pa ang hinungdan nganong di sila pabaligyaon didto. Hangyo nila sa syudad bisan gamay nga pwesto makapadayon lang sa pagpaninda. Wala gid ko no, maingon nila kay mao ko no sa kuan sa market nga walay live. May check kanang mga live nga hayop. Bisa gamay lang ba kay ako ron sinangita sa mua. Okay, yung bana kuan man sa kanang disable ba. Wa may lain nangita sa amo. Gawas sa namaligya og live chicken, lakipsab sa giingong way pwesto sa bag-ong merkado, kining ulingan. Mi-apply unta sila sa bag-ong pasilidad apan wala maaprubahi. Putos-putos lang ba, ginagmay. Dili pa nila ko anon, dili pa pasudlan usag uling lagi. Ano daw ko nun? Abog manggod kuno ang uling. Pasabot sa chairman sa Committee on Markets, issue sa Kalimpyo ang usa sa gikonsiderar sa dakbayan kabahin sa desisyon sa maong mga negosyo. Ma-contaminate lagi kuno ang kuan ba, ang mga karne, ang mga isda. Kaya tungod sa wrapping sa itis mano. Katas ng uling imong giingon mo makuan mong good. Maulbo ba inig kuan magripak magudsod sila diha. Sa pagbisita namo kaganiha, aligri na ang bag-o nga merkado sa Barangay Sentro ug misugod na ang pagpaninda didto. Anam-anam na sab ang pagdagsa sa mga mamalitay. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sireno, Balitang Bisdak.